Nilo. Ay, pulayo. Wala. Ano itambal siya ko? Bakuha nga gahi ngayon. Ari. Para. Kayawan na. Ay, okbe ko rin mong gulbukang mapangulata be. Pila na ka oras na? Kasi ka oras na? Halata na na. Udah kapit yun. Halata na. Ayaw may wala. Ah, sayawi din ang lata. Sayawi ang lata. Militar ito. Ay, nakabre. Abri lang ang lata. Sayawi din yan, oh. Militar ito ba? Isa-isa luwag. Lagi ang rasa gitu. Allah. YouTube ko nila doon. Ayaw ka nang laputan. Kalay ko yung siyo. Ito ba? Isa-isa luwag. Dagang makuha ka ba? Makuha kayo ba? Ito ba nito? Pangigay? Amor na tambal ko pa ada yung nukay malata di ay. Oo, tama lang. Oh, sayawan na gid ay siya. Ayaw na? Oh. Dagan mong like ini gitu sa amin mo. No? Ato bang dito? Dili kilo katawa. Agaling dili kilo muro ba? Tara. Napay ba? Wa pakita yan amo guro. Oh. Malata na malata sayawan. Isa-isa na po. Isa-isa na. Lahat. YouTube nila yung kay Gututan eh. Isa-isa na po. Tak ikut bakuan eh. Matao. Dagan mo tanong eh. Ano ba di ugot yung tayo? Masa saksa kang balita mo dito. Ito ba isa-isa na ba? Ano ba ba? Ito Oh, balbakwa oh. Tura balbakwa. Sa sigrito ka bluetooth balbakwa, balata. Sayawan ra, be. Berarti emang yun. Masa catsaan at pipiyagod? Dalang sukge bang sayaw-sayaw ko na. Oh, na, yan na. Ulay ka. Papakita yung ako. Alikid-ikid yun. Pagka. May sigrito pala.